1 minute, 1 chapter, 1 step closer to our Savior. Mateo chapter 9. Nagpadayon si Jesus pag-ayo o pagtabang sa mga tao. Giayo niya ang mga masakiton, iyang gipasaylo ang ilang mga sala. Dayon, gitawag niya si Mateo, usa ka maniningil og buhis aron mosunod kaniya. Daghan kay ang nakurat nganong nakigkaon si Jesus sa mga taong makasasala. Apan niingon si Jesus nga dili kinahanglan og doktor ang mga himsog kundi ang masakiton. Mianhi ako, dili aron tawgon ang mga matarong kundi ang mga makasasala. Samtang naglakaw siya usa ka babae nga dugay nang nasakit, mihikap sa tumoy sa iyahang bisti, hoping nga maayo siya. Ug sa diha-diha dayon naayo siya. Miadto si Jesus sa lungsod sa baryo ug nagtudlo ug nag-ayo gyapon sa mga masakiton. Sa dihang nakita niya ang mga panon, naluoy siya nila kay murag mga karnero nga walay nagbantay. Sa Mateo chapter 9 nagpahinumdom nato nga si Jesus dili lang adunay gahom pag-ayo, aduna usab siya kasing-kasing nga puno sa kaluoy alang sa mga nanginahanglan kaniya. 1 minute done, 1 chapter known, 1 step closer to our Savior. Peace!